Tanaw na ko luto na ba ni kung ubi. Luto na. Labo ka tayo. Kailan ni? Hindi pa man na. Kape na lang kulang. Bukal lang ito ng kape. So, sana ako itong water pump. Tag-ulan, spray. Grabe, sinabangay, bulak. Spray, tag-ulan. Way luloy. Kamot, mula ka mo kay ulan kayo. Human lang ni Ron na. Kani mahuman tayo na ito yung tabok, daghan pa. Matulak. Water pump gapurot igo ang spark plug purot why hinggit bibi so puno palong kagano nila ko kaga ano palong malanay ni sila mabasa spark plug tira mabasa awa na balik sa lungga yung trabaho palong luto pandar makina sabi luto na ni oy kaon na kong ubi kay luto naman ni kalingkod ubi kutsara ug palato
unta og ubi. Kayo. Pilit kayong ube. So pa, ang pilita. Lamig siya dami ni asukar. Asin lang, asin. Sulbad. Kamot. Tay. Ano? Ano ka makagubi? Pinta na yung kape. Hindi nagdi manihapon. Busog taning ubi. Hindi na manihapon. Lilit kayo. Mapaginitan, pinita. Magungaon. Kainit. Gunitan. Kaunta. Oh, ganyan ka ube. Limit tayo. Violet. Ube nga tapol.
vaccine rin. Kudan, lami na. Iwas diabetes, sin lang. Sukal dagan na. Ay, ano nga, diabetes na. Pangulis Piman, kung bakit pa kayo, gabi tinabangay, ulan kayo. Tiro at mang ulan ron. Wala na, 12 na. May kalanon sa lumad. Nga taga-bukid. Lagsik tayo. Sa iniwang, paspas yakin mo. Lihok. Ang mga lumad, tigulang na kusog pong sakag bakilid. Mga tinaon, mga ubi, kamote, balanghoy, yun lang tinaon. Kay lumad ng ta. Ay ha. Nagalagot mo mo among nadataan. Ano eh? Yung bisaging balanghoy, kamote. Yari na yung lagko. Manang anad sa kalisod. Nagdako sa kalis. Sa hintang pobre. Ulaw din.